Sa kalibutan nga puno sa kasub-anan, ang gugma maoy nahatag og kalipayan. Taliwala sa kasaypanan, ang gugma mo ay naghatag kapasayloan. Sa panahon nga imong kinabuhi daw midagom, ang gugma maoy naghatag og paglaom. Ug bisan ang kinabuhi usahay adunay mga kalisod ug mga kaharuhay, ang gugma maoy rason nga kita mo laho tay usa ka buntag nga puno sa gugma makapaglama among ipatya kaninyo. Kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. To have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. We have all heard of this globally renowned phrase recited at weddings. Christian weddings, to be more specific, as this is where the phrase originated from. We heard a lot about Christian marriages and perhaps attended one. But what is it that makes a marriage Christian? Christians do not take marriage for granted because marriage is a gift from God. Getting married in a church in front of God is very important. It is the right course to engage in intimate relations between a man and a woman and to build a family. God Himself is the author of marriage. It is His way of showing love for us. Getting Christ involved in your marriage does not mean that you will avoid all the usual ups and downs, but you will know that you can look to God for help and guidance and that His love will sustain you. Also, you will have the support of the whole Christian church family. Marriage is a divine institution and therefore it shouldn't be broken. But yes, marriage is difficult for any couple to sustain over a lifetime. But Christian marriage offers hope. The hope that the couple will intentionally choose to love each other like Jesus Christ did. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning. Morning. Good morning. Maglaom. Kumusta ang atong semana? Yeah. Ter, kumusta Ter? Init kay kagayan. Ayaw lahi sa init. Ang kalibutan Ang kagayan. nagsaulog sa gugma. Yes, Valentine's the Day. world Pero, is celebrating Valentine's Day yesterday. Yes. Sa uban nga mga country, ayaw sa sumpay. Kumusta man? okay ra, Okay ra. nakuya si Kaso. So, ati po kalibutan nagsaulog sa gugma. Pero ang gusto sa Ginoo nga everyday love Ginoo, yun yun siya. ang Yes. loving, no? And every day, dili lang po na ang ginahimo nato usually, generally, sa mga tao nga special day. Hopefully, dili lang sa isa ka adlaw may tabo. True. Yes, gahapon lang mas na-emphasize siya ayo, pero that doesn't mean no nga kanalang adlaw ay celebrar na to ang gugma. Dapat iselebrar na to adlaw-adlaw sa atong mga hinigugma nga nakapaligid Yes. sa ato. And sa news, akong nadunggan sa news nga nindot daw gahapon nga adlaw kay why krimen nga nahitabo. Muna ang gusto, ang gusto sa government nga everyday na lang kuno adlaw sa gugma, pero kita naside man kita nga bisan sa Bible ang gusto sa Ginoo nga ang adlaw gugma. Kumusta man kapits niya ato kagiligan nga gabi na man kanabot. Ayaw yun. Wala. Sayo ko dire kani ako gyud nagtawag kaliya ka matso bitaw. Yes. Ano magina nga itong mga kinabuhi karon, di ba? Ano magitay matod pa dugang bisihan yun. Anyway, mga kapaglaom, no, amamara itong ibang sigutan kasi makarelate ba, bitaw. Karoon nga kapunta mga kapaglaom ang atong tema, kung nabantayan ninyo sa atong intro video, nagkasentro kayo sa Christian marriage. Grabe no, ang makarelate anigid siguro si Kuya Way o Tibing kasi sila naman ni sulod sa maong institusyon. Salag sa kaminyoon. Salag sa kaminyoon. Pero kita nga mga single, na mahina po biyatag mga lecture, di ba? So, Yes. makarelate po na siguro at some point kay preparation mo na sa towards kuan dara ka level. And unya na ay mga couple nga to makauban Yes. unya, mga pinasahi ni tungod kay mga pastor ni mga banggitan sa ilang mga mission and conference makauban nato unya. Yes. Ang ato ang discuss unya about marriage kung ang Ginoo naghatag siya perfect nga kaminyon dito sa tanaman sa Eden kang Adan ug kang Eva. Yes, og masabtan po nato unsa jud later unsa jud design, perfect design sa Ginoo sa marriage bitaw. Og ato nang mato pa nang matuki-tukian later sa atong mga guests kini Yes. sila mga atong mga couple nato
na ay bag-o lang na minyo, na ay dugay na sad nagminyo. So ato silang paminawon later no ilang mga eksperyensya sa ilaang kaminyoon. Yes. Oh, and unya sa GMP ilan ang atangan kay ato nang diskasan unya kung unsa gining gitawag kaminyoon diri sa kalibutan. Perfect ba ni o napay mas labaw anis kaminyoon? Unya ato nang diskasan Yes. sa Good Morning Pastor. And to add on that, no, napay diferensya ang kaminyoon kung church gikasal or si Mogen ha. Na curious yun ko. Ay nga naman, nakiplano, si plano because ni. there are a lot of couples manggid nga medyo nakita na ko ang difference ba. And I don't know if napagid siya epekto for that. So later na makapaglom na sa atong Good Morning Pastor. But for now, usa ka alawiton nga naguluhan og show a little bit of love and kindness nga bedli atong ihatag. So intro boys. Show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred, blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred, blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Sing a song, spread some cheer, There are sad and lonely people everywhere. Be a friend, show some love, It will lift them from the dungeons of despair. Oh, show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred, blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Now down to the years, love stories come and go, but the greatest love story that's ever been told is the picture of the perfect love at the highest price. How our Heavenly Father looked down through all time, so I lost word and said, I'm gonna make mine. And He gave us His Son, and He paid a price, and because of His love we have life. 'Cause when you're in love, everybody knows. You don't have to say a word, somehow it shows. It's in everything you do and everywhere you go. When you're in love, everybody knows. And if we really love Him like we say we do, His love will be seen and we know that it's true. Know that it's true. Oh, sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. Show a little bit of love and kindness. Never go around with hatred, blindness. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary. Give a little help to a friend that's weary. That's the way to make the world a happy place. That's the way to make the world a happy place. Daghang salamat no kauban gyud sa intro voices si Pastor Pipito Oh, from Joy Pipito from Butuan. Northeastern Mindanao Northeastern. Mission. And mga kapaglaom din Jesus po karon dunay gipahigayon nga gitawag kini og Stewardship Ministerial Convention. Ang ilang tema God First. So
daghan matingala ko atong niaging adlaw nga daghan kay niabot diri. So mao din ni ang tumong tuyo nila nga naa sila karon dinhi sa ato ang compound. Ato kining tan-awon mga kapaglawom nga video. Highlights. I'm very happy to be here, attending the Stewardship Convention in South Philippine Union Conference. In my experience for the last 5 years, this is the largest attendees in terms of number, with 416 pastors coming to this meeting to enjoy and to share the blessing of the Lord in this convention. We only have 3 statements, but I want to pick up the 3rd statement, and I want you to note the emphasis on faithfulness. I thank God for giving me time to be here, and I believe through this convention, all pastors are being trained, and then when they'll go back to their respective place, they'll become better servant of the Lord, preparing people for His kingdom. Is my prayer for this time. Thank you and God bless. I see your mercy, Lord, you are holy. I wanna be more like you. Teach me to live your love. Help me to give your love. Show me your ways, Lord, I obey your word and live your love. I said it all, grateful remembrance. I press forth for gold, for the prize I must win. And I've got my eyes focused upon you. Show me your beauty, as long as your goodness that makes me more like you. Teach me to live your love.
Coconut sugar is a natural sugar made from coconut sap through the process of dehydration. However, coconut sugar does retain quite a bit of the nutrients such as iron, zinc, calcium, and potassium, along with some short-chain fatty acids like polyphenols and antioxidants. Coconut sugar is 100% carbohydrates. However, it contains fiber called inulin, which may slow glucose absorption and explain why coconut sugar has a low glycemic index than regular table sugar. According to the Philippine Food and Nutrition Research Institute, glycemic index of coconut sugar is 35, while white sugar is more than 60. Although coconut sugar has a better nutrient profile than table sugar, consumed in excess may cause all sorts of problems like metabolic syndrome, obesity, diabetes, and heart disease. It is recommended to consume no more than 6 or 9 teaspoons per day of added sugar for women and men respectively, irrespective of whether it comes from coconut sugar, table sugar, or any type of added sugar. Nevertheless, for people looking for an alternative sweetener to sugar, coconut sugar is a better natural option. Caution: enjoy it in moderation. This is Miss Laila reminding you the love of God is sweeter than sugar. Be healthy. It's a wise choice. You're watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Hello mga paglaang, good morning! Anita karon na specific place diri sa Cagayan de Oro. Nami nakita nga usa ka paglaom nato nga I believe angay ihatod nato ang tabang kapaglaong niya. So ato siyang pupulon to siya dito dapit. So let's go! Hello mga paglaom! May buntag diya kaninyo. Nami diri sa Zone 8, Mother Ignacia. Ako na ila-ila si Wilbert Paigna. Kuya Wilbert, pila na ka tuig? Pila edad nimo nga nagsugot ka og ani imong trabaho? Si. Aside sa kani nga trabaho or pagpamasura man na ba kay laing trabaho pa ya? Nanerjud. So, bali, since 11 years old, nagsugod ka. Ug trabaho ko yan, ako ihatag sa imo Simple ra kay ni siya, pero makatabang ni sa imo ang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Naatay mga kalanon diri, and sa imong trabaho kuya, pilay puy makita nimo? Tutirtira na manguta ko sa daan, wala nagbilin. Ha? Ang secondary, tutirti na Mga adlaw. Tinadlaw na, 230. Pagkapon na, sildo dito, nawa mo ko yung mabiling sana na kayo. Ba't mo na sa tindahan? Paris na, ba't yung bilhin sa piso doon pagkakuha na sildo. Or dalipay na pagkana yung trabaho kaya aside, bahala kung saan ka simple. Ako rin, iguanta kayo, iwan ako lang yung trabaho. Pagkatabag sa kuha na, diri nga, sildo ko diri sa mong kinabuhi. Kaya salamat ako sa music. Thank you so much, Kuya Wilbert. Today,
We are still within the love month. And in fact, I would greet everybody, bisag one day late na, Happy Valentine's. Kaya ang kalibutan, nag-celebrate man sa Valentine's gahapon, February 14. But today, we are still delighted. We are in the month that people feel the importance of love. Our topic, marriage in the Bible. Wow, let me tell you. God was the one who gifted humanity with marriage. There are two institutions God has given at the beginning of the creation of the world. One was the Sabbath, and the other one was the institution of marriage. Let me tell you, there are guidelines in marriage which people have tried to improve today, but nothing can improve the ideal that God has preserved in Scripture. Number one, marriage is for a man and a woman. God never designed marriage for a man and a man or a woman and a woman. That is anathema as far as the Bible is concerned. Ako lang ang gisulti ninyo, even if some countries in the world have already legalized same-sex marriage, it is non-biblical and it cannot be right in any sense of the word. Even if people think that it is right, it is not right. Because ultimately, our arbiter of truth, of right and wrong, is still the Bible. So as far as the Bible is concerned, marriage is for one man to one woman. That's marriage. And marriage relationship is lifetime relationship. It's not an off and on. Nga, murag musulay la mo, ug di naganahan, bye-bye. Matod pa nila 15 days pre-trial. No. Marriage, as far as God is concerned, is a lifetime commitment. Which means, if you engage yourself into marriage, remember, that is a commitment for life. Second aspect of the biblical grounds for marriage. Marriage is an intimate relationship between a man and a woman called husband and wife, because that is God's way of continuing with His activity of creation. You see, ang pagbuhat og bata sa Bible, ginganlan na siya og procreation. Ang gitugutan ana, as far as the Bible is concerned, man and woman man, but ang muhimog bata, ang dunay sexual relationship, ang ginganlan sa Bible, and they two became one flesh, ang ginganlan og one flesh, sa ato pa ang tugutan lang sa love relationship as far as the Bible is concerned is a man and a woman who is called husband and wife. Sila ang dunay gasa, gitagaan sila sa Ginoo gift of procreation, meaning God is not done with creating humanity. Hangtod ron, ga-create pa siya tao. The only thing is, He is not forming man out of the dust of the ground anymore. This time, God is using a man and a woman who is called husband and wife to make a baby. Muna nagpadayon ta pag-replenish the earth as far as the Bible is concerned. Nagpadayon ta pag-replenish the earth when the married couple became one flesh, that's the sexual relationship. And by the way, ang sexual relationship, ginganla na siya og the highest degree of human intimacy. Meaning, among all human relationships, ang pinakataas ang relationship sa husband and wife. Why not the mother and child who is in one body for 9 months? Well, naana sa Ephesians chapter 5. Gi-compare sa Ginoo ang iyang relation sa church with the relationship of husband and wife. And the essence are the following. First of all, it's an exclusive relationship. Exclusive simply means walay lain na involved anang inyong relationship. Kamura, dili pwede nga naay third person ang marriage. Ang third person sa marriage, who is the only safe third person, is the Lord Jesus Christ Himself, because He is the one that strengthens the cord of your married relationship. Any other third person in marriage is a virus that can destroy from a happy wedlock to a sad deadlock. So remember, marriage as far as the Bible is concerned is only for one man and for one woman. And sexual relationship is only allowed by God in the premise of marriage, because it is the comparison of God's love to His church. Is an exclusive relationship. You cannot have another husband, you cannot have another wife, just as the Bible says, thou shalt have no other gods before me. Because adultery
in marriage relationship is idolatry in our relationship with God. May God's blessing be upon you as you contemplate on marriage Bible pattern. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home. When the darkness appears and the night grows deep and the day is past and gone, at the river I stand, guard my feet, hold my hand, take my hand, precious Lord, lead me home. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Take my hand, precious Lord, lead me home. Welcome back to Panimbaya sa Kabuntagon, mga kapaglaom. Ug karon nga Kabuntagon, aduna kita special na activity diri mismo sa ato nga set. Yes. Tungod sa atong pag-celebrate sa bulan sa gugma. Karon mga kapaglaom, kitang tanan natay kaugalingong pamaagi, no? Natay mga love languages, kanang mga ways nga mas ma-feel nato nga gi-love ta, og atong pamaagi pud sa pagpakita og love sa ubang tao. Og kauban nato karon para i-discuss kana nga usa ka importante nga butang mga kapaglaom, mao ang atong mga banggiitan nga mga guests. O kini sila i-introduce sa atong kauban diri nga host, si Ate Bing. Ate Bing? Yes, nalipay ta mga kapaglaom, no? Kay na makigduyog nato nga mga couples nga I'm sure daghan tag makutluan sa ila. First, we have
bago lang ni sila nagminyo mga kapaglaom, 1 month pa lang. We have Pastor Joven Jimenez. He is a chaplain of Adventist Medical Center Valencia, kauban sa iyang hinigugma nga si Ma'am Nikki Jimenez. 1 month pa ni sila nagminyo makapaglam. So napa ni sila sa lang honeymoon stage. Mga paglaom sunod, we have Pastor James Lee Lantaya, tong Youth Director diri sa South Philippine Union Conference, kauban sa iyang hinigugma nga si Ma'am Lucy June Lantaya, one of our secretaries dito sa SPUC. They are married for 18 years already. And next in line, we have Pastor Jerry and Marife Patalinghog. Si Pastor Jerry is our president dito sa CMAM. They are married for 29 beautiful years. And next, we have Pastor Nemrod Saramusing, ato ang Executive Secretary sa Northeastern Mindanao Mission. And kauban sa iya ang asawa nga si Ma'am Marivic Saramusing. They are married for 30 years already. Dugay-dugay na jud. And ang pinakadugay na to, diri mga kapaglaang, we have Pastor Edwin Golfpan, atong Field Secretary for Evangelism. Kauban sa iyang pinakagwapa nga asawa. Kauban, pareha na ako kagwapa. We have Ma'am Pinky Golfan, atong Women's Director sa SPUC. They are married for 42 beautiful years. Makapaglam dugay-dugay na jud. So ato ani siyang sugdan at sa mga pangutana fits, right? Yes, so welcome mga pastor and ma'am. At ibig actually na feel ako nga murag na OP ko diri kay ako'y single. Ikaw minyo. But anyway, ato ni siyang discussan mga paglaom, no. Adunay ginatawag nga 5 love languages mga paglaom. Ika ni siya sa libro ni Dr. Gary Chapman. If you will research that on the internet, you will find a lot of results. And karon mga paglaom, ato ni siya gisgutan tungod kay kita natay pamaagi sa pagpakita or giving and receiving o pagdawat o gugma. Adunay 5 ka love languages mga paglaom. Una, ang words of affirmation. Mo sila mga tao nga ganahan og makadungog og mga appreciations, I love you, good morning, thank you sa imong pagtabang, gwapa kay ka karon, gwapa kay ka. Sexy kay karon, ganahan kay na sa mga inana mababae istoryahan. Words of affirmation. Next one, natay mga tao nga ganahan sila og receiving or giving of gifts. Pakita nila ang love pinagi sa paghatag o mga bulak, mga chocolates, mga material nga butang. Material nga butang. House and lot, tagaan ka ganahan kay grabe, ka-fit. galante kayo, Tibing. Yes. Sunod, na po yung mga tao nga ganahan sila og quality time. Bahalag walay gifts, bahalag walay words, basta kay kauban lang tao, okay na kayo ako adlaw. Basta kay permita kauban, pipe na. Sunod, apod ay mga tao nga ganahan sila og physical touch. Kanang clingy bitaw kaya, Tibing. Ganahan kayo mo hug, ganahan kayo mo kiss, ganahan kayo mo kabalo na mo, unsa na po sa boto. Karon kay diri si Pastor Gulba, no? Okay, and then lastly, acts of service. Kanang walay words, walay clingy, pero kusog muluto, kusog mo trabaho sa balay, mula ba, matiban sa mga bata. Walang paso, bantay sa bayas. Diba? Balag walay I love you, pero ginapakita ang paghigugma pinagi sa mga acts of service. So karon mga kapaglaom, kamo di ang aralan to sa karon sa television, take note pud mo dara kung sa inyohang love language, kung ila pong i-evaluate ilang kaugalingan, please, unsa po diri akong love language, no? So karon hatong nga taga nato mga guest og time para i-rank ang ilang love languages from first to fifth. So bali i-rank nila ang giving and receiving silang self of love. Yes. Okay. So time starts now mga mga pastor. Unsa man imo ang number 1 jud nga love language? Ako Tibing na-realize na ko ni kay nanipod bisa akong uyab so nakarelate ko gamay. Akong first mga Tibing kay kuan, words of affirmation. And akong last kay giving of gifts. So dili kay ko into kanang hatag og gifts. Ako kay basta lang i-appreciate ko nimo. Siguro ako first two siguro nako ako ang kana words of affirmation, ang second is giving of gifts. Pupo na ako Balit ati ako number 2 kay physical touch. Pero wala physical touch kay katong paminyo na. Pero kana clingy ko. Diri ko mulayo fits. Diri ko sa bago pa yung minyo. Kay kani getting na pa sa getting to know each other sa ilang kaminyon. Sige, mag-start ko ni Pastor Joven. Unsa man imong first nga love language? Hello. Well, good morning again sa to mga kapaglaom nga nagtan-aw sa to as via satellite and even sa to ang online. Well, I have 5 languages pero I would like to share to you my first na ma-feel gid na akong nga love ko is number 1 is words of affirmation. Okay. Murag malipay kung murag i-affirm ko sa ako ang wife now
Nga, murag, yep, it's somewhat satisfying. Second is physical touch. Aha. Pareha Minister Joven. Ha? Number 2 yung physical touch. So, pare-pareha mo. Then third one is ako ang gibutang is quality time. I love spending time with the people whom I love. And the fourth one is acts of service. Yes. I love doing things murag mabuhat ka ng murag I can do something for them. It would make me feel that I love them or share that to them that I love them. Then last is receiving of gifts. It will be the last time nga murag I don't dili kay ko nga person nga ganahan kay makadawat or even siguro muhatag I can give some pero in case of gana madawat nga ma-feel na ko mga love ko I can give to them to show that I love them but I can ready kay nako ma-feel ang love ko ako'y maka-receive kayo. So kabalo na kanik ha. Okay. Dili kayo gasto si Pastor Joven, Ate Bing. Sige, atong isunod na Thank you. ang couple nga si Mr. and Mrs. Lantaya. It's either sa inyo, pastor. Si Bayan na po siguro, Ate Bing. Si Ma'am Lucy John. Okay, ang ako ang giving, ganahan kaayo ko nga ang first dun ako ay quality time. Ganahan ko nga enjoy time for me, nga ma-feel na ko nga kanang mahalag story lang. And then ang second is acts of service. Ginahimo dyan na niya. Acts of service, then physical touch, then ang number 4 is words of affirmation, and number 5 is receiving of gifts. Dili kayo, okay, ganahan gapon ko maka-receive of gifts, pero kanang dili jud kayo siya priority sa So, pero take note, imo ang number 1 is quality time. Dabi Ang pastor words of affirmation to arapit sa ikatulo. Dabi pastor kay sige man kaglakaw, dili yun malikayan sa iyong trabaho. Actually sa ako marag nagwa mi disabot pero nagpareha mi. In the morning when we wake up, sit with magistorya gyud mi. Gusto ko nga sa kaon uban gyud mi. Mingaunon jud ko ani niya gyud. Mo na nihita gyud ko quality time to spend it with her. In a day, every day. Sa office, mabitan ng kantsawan ko nila nga akong office na sa taas pero nung nadaw ko sa obos porminti. Naman sa sobos. No? So for me is quality time. Ikaduha na ako is acts of service. And she knows that. Palangga gigi kaya na ko na akong asawa gyud. And then ikatulo is physical touch. Kay ako magod kanay kamanghuran paraygon ma'am kana patawng bisag sa kinsa diha, bisag sa office nako panghapakapakon ako, di ba? Bisag sa inyo diha kinsa tanan. Moagi mo ako hapakon kay I like that. And then ikaw pat is words of affirmation. Kana bitang I really appreciate gingging. And then ikalima is kaning receiving of gifts. Wow. Diba? Okay kayo kay last na ang receiving of gifts. Og pareha pod sila og parehas lag primary nga love language that is quality time, pastor. So bali maswak silang duha ba? Una kasi naabot jud mo pastor. We have Pastor Patalinghog. Pastor, what is your love language? Well, sorry kaya kung dingog. Sa lima din ako nakita nga para sa kuha kaning acts of service number 1. Yeah. Okay, matiman si Ma'am Pastor. Kuha na ko ni ang acts of service. And then, of course, ang quality time. No? Ang quality time. And then, the third for me, along within 5, is kining physical touch. Ay, kopat na ko kaning words of affirmation. Ikalima ang receiving of gift. No? Muna akong nakita nga, ma-feel na ako nga I'll be comfortable. Gitake note ni Ma'am Pastor. Acts of service number 1. Ayan, si Tibing? Yes. Bali imong primary pastor Jude is acts of service. Acts of service. Mo yun na usually sa mga lalaki, acts of service. Ikaw, ma'am, unsa may primary nimo, ma'am? Ang number 1 gid nako is the physical touch. Lahi gyud babae. Lahi opposite kayo no. Opposite kayo. Mo gid nay akong ganahan og nabantayan gid na masawayan gyud ko sa kumbana kay mahilig gyud ko mga anak ba mamikpik. So sahay basig dinhi pagani ma-legs daw sahay nako di ko kabantay. So bunay pero ginahatag po na ni pastor sa imong mama ang physical touch. Not
all the time. Pastor, now you know, Pastor. Number 1 niya, Pastor. Okay, ako mahilig kay ko. But most of the time. That's better. Number 2 is quality time. Pero kanang among magkuyog mi, that's the quality time. Kanang naami mga appointment kay, pero most of the time, distansya gid mi pirmi, kay lahi big appointment. Pero ako gid gina-treasure kanang naami together. Next, Then number 3 is akong number 3 is the giving nako. Number 3 is the acts of service. Acts of service. Pero all the time ang gid ni acts of service. Mama. Unay mo himo sa akong mga presentation nga nindot. Then number 4 is the receiving of gifts. Level up. And then acts of affirmation. Kining receiving of gifts o kining affirmation. Words of affirmation. Yeah. Kining duha sabay na ni. Dili kayo si ma'am into words of affirmation compared sa ilaha po the other couples. Ganahan man sad ko ana pero bugat yun ni ang quality time. Quality time, O physical physical touch, touch. and acts of service. Thank you so much, ma'am. Actually, that would make us kanang babae ba secure. Kaya sometimes na insecurity sets in sa mga babae. And through words of affirmation and touch, kana matambalan among insecurity feelings. Oo ba, Tibing? Tinood na. So, Kaya ako nang timanan na, Tibing. Now we Ako have di Pastor Sarah Musing and Ma'am Sarah Musing. Ma'am, sir, Pastor, unsa man imo ang love language? Actually, for 30 years na namo nga nag-uban nga minyo nami pero prior ana na pud mi 3 years nga nag-uban na pud mi nga uyab pa mi. So 33 all in all. Kining 5 gipaningkamutan gid nako nga mahimo gid nako at the same time. Pero kay giparangguhan man gyud. So sige. Ginako. Number 1 gid nako din is quality time. Walay panahon nga nagkuyog mi nga dili quality time. Tanang panahon ako ginang gi-value nga quality time na namon duha. Ang ikaduha ang physical touch. Ay. So gunahan si Pastor ang ihag. Ako ang ginahimo sa iyaha. Giving pa di mo, Pastor. Bisag mag-drive ko, bisag usang orasa, mura og ma-energized ko kung magunit ko siyang kamot. Sa paa o inana ba. Dayon ikatulo nga akong gi-rank dinhi kay kining words of affirmation. Practice gini na kog maayo kay mo ni akong weakness sa among pagkuyog nga matingala ko malangan mi kung manlakaw mi kay kung mugawas siya nga human nag-ilis ug dili ko mudayeg niya mubalik mag-ilis og usab. So muna nga every time nga mugawas na siya sa iyahang ilisanan may lagi ko nga pagkagwapa gid nimo gani. Aron di na mo mi malangan. Ikaw pat nakita gid ni Pastor ang sekreto. Giving of gifts. Giving of gifts kay sa una 15 years ko nga director nagdaghang lakaw wala gyud koy laing bayad sa iyaha nga kanang nila pa kanang sa term ana kanang talubong dili na isa kanang PH nalimot ko basta mo nay ako ang entrance sa amo ang kwarto ang pero usa ra man gyud ni iyang ganahan bag ra man gyud ganun sa amo ang balay naay usa ka kwarto nga bag ra gisulod dayon ang ikaupat ang ikalima kining acts of service ako ning gipinakaubos kay mo man ni struggle nako kay sa amo duha kanang hinugo kay ko ba so mas less ang ako ang although ako'y galuto sa balay pero mas less ang akong act of services sa iyaha tungod kay hinugo kaayo ko so mo na nahitabo. Thank you so much, Pastor. Si Ma'am, sa imong first dira Ma'am kang Pastor kay klaro kitong ganina no yung gimension. Quality time kang Quality Pastor. time kang Ma'am. Sa imong first sa ako quality time. Pareha sila. Parehas mi kay nalipay na jud ko karon nga kauban na mi sa opisina. Nya ganahan gyud ko aning quality time. Makig-uban jud ko permi sa iya. So bisan sa iya ha, muadto na siya sa akong office kay dito man ko sa obos. Usa ako pod muadto pod ko sa iya ha. Usa magtagbo na lang mi diya sa kuan sa lobby kay nagpinangitaay mi sa matag usa.
quality time. Lahi ko na magganahan ko ng matag Magpinangitaay. Number 2 ni mo. Number 2 nako is physical touch. Ganahan sila, ko Pastor Yapon, physical magunitan. touch. Ganahan ko magbagid-bagid sa iya ha. Bisan mag-drive na siya, magunit ko sa iyang paa, usahay, lahi na ang magunitan. Nag-react si Ma'am Pinky. Wow. Magumit sa paa. Amo na ang password ng White Tinudanay. Next, ng number 3 is acts of service. Number 4 is words of affirmation, then receiving of gift. Ayan, thank you so much. Nang ako ang sa part na. Oh, natimanag ito ni Pastor for sure. And the last but not the least natin being si Pastor Gulfan. Si Ma'am Pinky daw mag-share, si Ma'am Pinky. Si Ma'am Pinky, kung sa'yo mong first, Ma'am Pinky. Ladies first daw, ma'am. Okay, thank you. May bawaan na yun diri ang tinuod. Number 1 ako, kining quality time. Quality time. Kay, since pinaminyo, murag ang iyang priority, which I appreciate so much, kining service for the Lord. Okay. So, it is very obvious until now. Ang akong ikaduha, words of affirmation. Okay, words of affirmation. Ikatulo, physical touch. Ikaupat, acts of service. Ikalima, receiving of gifts. Ayan. Pastor, ano pong reaksyon ninyo, Pastor? Naminaw ko sa tanan akong colleagues din kaingon ko nga para nako dili man gid ni angayan og butang ag ranking kay there is always time for each one to be priority. Para nako ang perfect o dili man necessarily nga perfect pero ang ideal gyud mao nga do na gid time para sa matag usa ini. Dili nimo maingon nga number 1 ko nay kay og kana ra ang imong himuong sentro. Lagi time nga gusto kag affirmation pero naapoy time nga ang quality time mo matawag nato for that occasion maula siya kanang time to render service naapoy time nga para anang panahon na. So for me dili ko mubutang og ranking ini. I would put number 1 according to occasion. Okay. So ang time nga angayan me together, now we will maximize our time together. Ang time nga angayan gyud nako sa hikapon, we will maximize that time kay tinghikap man gina. Pwede. So that's how I look at it. It's a mixture. There are other things of course that we can add og atong dugangan ning language of love nga gisgutan dinhi. For example, ang para sa ako ang pinaka-balance gyud nga wala na appeal ini kanang consideration ug acceptance nga makamao kang mo consider sa sitwasyon sa imong partner makadawat sad ka kay gusto man pud nimo nga dawaton kaniya ug mo consider sa siya nimo i-balance na siya nga part. So those are some of the things that I would like to add. Nice po siya, murag makorelate po siya Pastor sa words of affirmation, ang consideration. Murag i-affirm mo nga, okay lang, okay problema. Mutual respect, bitaw. Mutual respect. I'll respect you, you respect me. Sa amo good nga history as married couple, may duha mi kabutang nga giagrihan at the very beginning of our marriage. Number 1 ginamo nga giagrihan tungod sa nature sa work nga gi-anticipate namo that we'll be facing in the next few years nga we will trust each other wherever we are. Apart or together, we will have a mutual trust. Because if I trust her and she trusts me, muraming nagpadalag manulunda sa usag-usa. Bisan away from each other nahibalo mi nga kana nga trust, dili na mo ang ngayon i-betray. Second nga, buta nga akong gitan-aw nga murag importante kaayo sa among marriage pod, mao nga ang akong suod, kinahanglan, hiyapong himuong suod. Dili kaingon nga, suod raman mo. Kami dili, no. Ug suod nako, suod pod niya. Ug suod niya, ang ngayon po kumangitag paaging masuod pod nako. That's how it is in our 42 years together. Now si Pastor Fitz nagadiscuss naman siya og kanang mga sikreto nila, di ba? Kay he mentioned a while ago nga gasabot sila before nga trust and or respeto sa usag-usa. Now, mangutan na lang ko sa other couples na to, no? How did your marriage made successful or how did your marriage last in a lifetime bitaw nga naabot mo ani nga katuigon? Unsay mga sikreto ninyo?
ang sugdan na lang, kaya naka-mention naman si Pastor. We have Pastor, how about Pastor and Mrs. Pataling? Mga sekreto ninyo, ma'am. On behalf na siguro sa tanan, sige si Pastor atong ipatubag. No? Yeah, para sa kuha, ang one of the reasons nga atong relationship mo last yun, muna ingon nga, marriage is a journey, it starts out forever and it ends at never. No? Kana yung understanding with each other nga, kung sa man imo nakita siya ang murag dili kayo nimo ganahan, you have to accept and you have to adjust. Kaya kung imong i-fit in tanang panahon nga kanang gusto lang gyud nimo siya, and that would create problem in the family. So, atong gisulti ni Pastor Golpan nga there must be an acceptance of each other's limitation and consideration. Kinahanglan gyud na nga kabahin gyud na sa relasyon. Kaya kung wala na, problema gyud. And it falls to the words of affirmation nga, husband or wife, okay lang. I affirm that everything's gonna be all right. So this time, pastors and ma'am, thank you so much sa inyong mga ideas and inyong inputs. I'm sure nga dahan kayo na blessed. So we would like to offer this bouquet of flowers sa ato ang mga asa sa mga wife. Ayan, from Hope Channel sa Philippines. Kaya kung wala sila panakatag of flowers is Valentine's Day. Mine? Oo, di ba? Apil ka, TV. Oo. So those are our love language to you. Di ba sila? Oh, di ba? Nagkiss sila na sila kaning physical touch i-apply dito so and happy physical Valentine's touch. to each one of you. Thank you for joining us today and I hope nga inyong Valentine's karong gabi iba ka kay busy man ni sila sa ato ang okasyon karon no. Inaot makatag sila time for each other maka-date baka hamang kapag amen ba nga mga asawa? Amen. And we hope nga namoy realization mga paglaom mga viewers and of course mga kauban nato diri namoy realization sa atong activity karon ang 5 love languages. Yes mga paglaom pagpabilin mo balik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Ngayong buntag mga kapaglaom, happy sabat ko ng tanan sa bakasapa. Ani asab kita sa atong segment ang Let's Pray Today. O kinihigayon atong gahin alang sa atong hiniusang pagampo sa atong 777 Feb prayer. Atong kauban ko sa pagampo, lalay kong lili si Pastor Nimrod Saramosing. Pastor, salamat kayo sa pakiguban. Ani Pastor ang mga prayer requests nga gipadala sa atong mga viewers. Una, gikan ikang Sister Hani Bicaldo. Please pray sa ako ang mama nga daghan na kayo sa o gibatyag sa iyang lawas karon labi na sa iyang kilid nga nagbukol kaya nadak-an na lang may gasto sa doktor sige og pa-check pero walay alibyo. Please pray for the health of my mother nga ibanan ang iyang pag-antos. Wala niya gi-mention Pastor ang pangalan sa iyang mama pero gikan ikang Sister Bicaldo, Hani Bicaldo. And also let us also pray for the brave family of Gonzaga. Sa amahan sa atong mga sponsors diri no. Ang puyang pamilya nga sila magka-baton o kahumpayan silang ibati karong panahon na. Gonzaga family pastor. And let's also pray for the people, all the people who are affected with coronavirus still karong panahon na. Atong yan po nga everything will be all right. And also let's pray for everyone labi na sa atong ginahimo karon nga SPUC-wide Stewardship Convention. Shall we pray, Pastor? Magampot ha? Dalaygon og silimbaho na mo nga Dios nga naikaos kita saan sa mga langit. Sa pinasahi nga kahigayunan Ginoo aniya kami naga pakigbahin sa kinatibuk-an nga pag-ampo sa tibok kalibutan sa imong mga katawhan. Panamo ang among dako kaayo nga tinguha nga sa kanunay ikaw magagiya sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo Amahan sa mapadayonon nimo nga pag-atiman kanamo o tungod niini among gibalik diha kanimo ang himaya ug ang among pagdaig sa imong ngalan. Ginoo sa pinasahi among giampo ang hangyo ni Sister Hani sa iyahang pinalangkang inahan nga nagbalatian karong panahon na. Ako nagahangyo nga ang imuhang gamahanan nga kamot magahikap sa iyang inahan.
magauli sa iyang maayong panglawas nga sa dili madugay makaangkon siya sa maayong panglawas nga iyang ikalipay sa pagkinabuhi nga nagahulat. Ginaampo sab namo amahan ang panimalay sa mga gunsaga na hangtod karong taknaan nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mahal sa kinabuhi. Ginoo, ipadala ang balaang espiritu nga makahimo sa pinasahi nga pagministeryo ngadto kanila. Ginaampo sab namo Ginoo ang dako karon nga suliran sa maayong sa panglawas sa paghadla nining coronavirus sa tibuok kalibutan. Ginoo, anaa kanimo ang kagahom sa pagpadlong niini sa among gitugyan ang tanan diha kanimo ginaot nga dili nimo kami pakyason. Ginaampo namo ang nagpadayon nga buluhaton convention sa ministerial ug sa stewardship din sa South Philippine Union Conference, proteksyon, among maangkon, ilabi na sa pagbiyahe sa pagpumauli, sa among tagsa ka mga responsibilidad. Dalaghan kayong salamat Ginoo sa kagayonan nga imong gihatag kanamo, hinaot nga ang among mga pag-ampo sa kanunay mahimong humot nga insenso at ubangan sa imong trono o ang gilauman namo nga among gihangyo, among madawat, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dahan kay salamat, Pastor, sa pagampo. O mga kapaglam, kung doon ako may mga prayer request, pwede ka nyo ipadala sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usap sa itong contact number na makita sa mga TV screens. Now, let's pray today where you don't have to pray alone. Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na malapit nang magwawakas itong mundo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadiba, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, Kaniyang tinitiis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Sa langit at lupa ay ating makikita mga palatandaan, malapit nang magwawakas itong mundo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadiba, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, Kaniyang tinitiis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alin lang at bawiin na, baka ang pintuan ay biglang magsara. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakatibak, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, Kanyang tinitiis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadiba, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, Kanyang tinitiis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Upang kamtan mo ang kaligtasan
Marriage is something many people look forward to. Its idea has been dreamt by a lot of people. It's something beautiful and wonderful. Over the course of marriage, there's no assurance that many can last. A lot happens. Personalities change, bodies age, and romantic love waxes and wanes. And no marriage is free of conflict. No marriage is perfect. What enables a couple to endure is how they handle that conflict. So how do people manage the problems that inevitably arise? And how can couples keep the spark alive? Let that love stays forever. God's perfect design for marriage. Today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, nagapadayon ng atong programa diri paghisgot-hisgot kung unsa gyud ang kaminyoon in accordance to God's will. O karon we have with us ang Field Secretary from the Southern Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church, Pastor Edwin Gulfan. Good morning, Pastor. Good morning. Good Ganina, morning. no, atong na yes, salamat kay Pastor. Ganina nadunggan nato ang imuhang input sa kung unsa tong love language ba. And karon atong padayonon ning konsepto sa marriage, Pastor. Is there such a thing as a biblical concept of marriage? Yeah, before that, I was already giving some concepts of marriage in the Bible. Ang marriage, as far as the Bible is concerned, and as far as God's ideal is concerned, is exclusive gina siya. It's between one person to another person, and in particular, between a man and a woman. It cannot be shared. Naaman, ma-share nimo sa uban nga aspect sa relationship, but as far as the intimacy, the human, because I call this the highest degree of human intimacy, ang pinakataas nga kalidad sa panagkasuod tawhanon gitandi sa Ginoo na sa relasyon sa banag-asawa nga dili pwede ikabahin sa uban. Let no man put asunder. Ba? Giingon. So, Pastor, any design for perfect marriage? For me, ang perfect, it's hard to achieve, but it is achievable. But people can work towards it. Meaning, mag-start good ang mga tao kay two personalities manggudning magminyo. They are two different persons. When they meet each other, they are already who they are. So one cannot demand that the other should be according to what she or he demands his partner to be. O para nako ang pinaka-ideal gyud sa kaminyoon, madawat nimo ang imong partner kung unsa siya. Kay ug naa po siya nakita nga murag rough ceiling sa inyong relationship, siya na may mohimog paaging ma-workout nga mas mahimo kang approve sa iya ha. Meaning, it's not something to be imposed, but it is something that can be improved on both sides, husband and wife. And how, what yung say sikreto ana, Pastor, kay given man siya, laka ganina na, nakita na to nga lahi-lahi, di yung personalities ang tao, no? And when you bring that in together in a marriage, duha mo ga-work, unsay sikreto ni mo, Pastor, sa inyo ha ni Ma'am Pinky, basig ma-share ni mo, medyo personal siya, Pastor, nga mo work out siya despite the differences. Because like, currently, the Philippines is in the discussion of divorce. Yeah. Diba? And in line with, kanabitang dugangan ako, follow-up question, pagid, Pastor, can marriage not be broken? Given nga ang usay differences, di na gyud siya ma-manage. You know, I met a couple in which the wife almost gave way. She would favor divorce kung it will come. Matod pa niya, I welcome that. Purag naa siya sa point ngayon, ana. Pero ang iyang husband, nag-insist siya, divorce is never an option for this marriage. Amen. I like the determination of the husband. Because para niya, things can be talked out. Nganong dili man nato nahisgutan. Ang uban gud gipakahimo nilang sayon kay naa na may provision. Ang uban gipakahimo nilang sayon kay naa may provision sa law. Nga ug di na gid mo magkasinabot, pagbuwag na lang mo. Pero kining husband ingon siya, in this marriage, divorce is not an option. Do you know why I like that? Because for him, i-work out nato ang atong problema. Dili ang problema ang maghisgot sa iyang kaugalingon. Problem will be discussed by both
personality sa marriage. Pagkanindot. So pastor, Oh. kanang sa Bible ingom na kamong mga asawa magpasakop mo sa inyong mga bana. Murag advantage ni namo Ma'am Angel sa mga lalaki. Unsa may kuan kay Unsay usahay ang mga pasabot, lalaki ana, magsalig. oh. Magsalig ang Tinuod. lalaki Pero- ingnon din ang asawa. Ang Bible nag-ingon nga magpasakop mo sa mga bana. Ang di ni nato ang kalimtan kana nga statement generic na siya. It applies to both sides. Ang bana ma-refer po na sa bana sa asawa balik sa iyang kaimtang. Kamong mga bana magmatinahuron ug mahigugmaon kamo sa inyong asawa. Balance magyud ang Bible dili man siya ingon nga nayo One-sided sa one side no. Oo. So no nakita nato nga walay superior, walay Wala. inferior Wala. given in ana. So equal tang tanan unya communication is the key. Pastor in the event kay namang giuban nga manara di na gyud give up na gyud ko nya na wala na gyud sila. Has namin pangutana unsa man nakasala ba ko sa mandato sa Ginoo kung inana? You see, ang word nga sala God, nahibaw-an nato na siya nga transgression of God's law. But the Bible actually defines sin some other ways. Na ay, for example, sa James 4:17, whoever knows something that is good and refuse to do it, to him it is sin. Yan naapoy sa Romans, kanang iyon nga, whatsoever is not of faith is sin. Simply meaning, any deviation from God's will is actually a departure from God's ideal is sin. So, i-apply ta na siya nga formula. Ang destruction sa marriage is breaking God's ideal. So, in a sense, nahimo ng rough sailing, mo nang gitawag nato siyang nahimo na siyang bad. Nahimo siyang maot kay nilugwa man sa ideal sa Ginoo. No, kay mo na siyang ginaingon pastor nga ang kaminyoon gyud dili gyud siya lalim. Kay there is no morang giingon nga dili wala na gyud na siya ipagsinubo, wala na gyud siya kanang pwede mabalik. Ang nakanindot lang ana kay ug musulay gyud ang couple bisag rough sailing sila nga i-work out nila, eventually they will feel the reward of not giving up but trying to stand and save the situation from breaking into more disastrous end. Tinuod. No, kanindot ana ko is like marriage is the union of two becoming one. Unya ko ang isa ra ang ga-workout, dili na siya two becoming one. Kami mga laki sa muka mga laba pa gani mi. Sige sugo. Nang laba pa ko diri. Inana. So tandem gyud na siya ang bot pasakop. pasabot. So no sa ato mga kapaglawom so nasabtan nato no nindot kayo ang design sa Ginoo sa to. That's why it's important also pod as what we can gather that you have as you work out via communication, you have also, while you communicate with your spouse, you also have to do not forget to communicate with God. Put God at the center of your marriage. Amen. And God will bless you and your marriage for a longer relationship with each other. No, daghang kay salamat si Pastor Magdungan uban pa sa ato sa sunod na to nga mga segments. Ug meantime, karon mga kapaglaom among ihatag sa inyo ang amoang Bible Trivia winner. Happy Sabbath mga kapaglaom. Padong kami karon sa nagmadoogon sa Bible Trivia Win for a Friend kung kinsa siya, kinsa nga higala ang iya ang hatagan sa prizes, kinsa sa tanan atos lang ilahon. Tala ko yugta. Maayong buntag mga kapaglaom, manita karon sa Upper Carmen. Kauban ako karon ang winner sa Bible Trivia Win for our friend si Ma'am Eileen Corpus ang ilang napili nga higala Mr. and Mrs. Murillo. At Ati Eileen nga naman si nanay ug si tatay imong napilian nga higala. Ako silang napilian kay kaya ako po nakita ilang sitwasyon nga sila na lang punduha. Then gusto ko makabalo sila nga doon na pa nag-care po sa ila nga mga silingan. Salamat sa inyong gihatag, ma'am. Ingon man ni Aileen nga nakakuan siya sa amo. Tabang siya sa amo. Ilang nakita, ikaw wala nagagino. Alam sa bag. Salamat sa channel Panimbaya sa Kabuntagon World.
ug mabatnan mong kalinaw ang matud nga kalipay nga mabungag pakigda. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Yes, mga kapaglaw, ganiyan na po kita sa paghatag tambag suliran, diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako naghandom nga makabaton og usa ka malipayon nga pamilya. Akong handom nga makakaplag og gwapa, buutan og dasig sa pag-alagad nga asawa. Adunay usa ka babae nga giparis-paris sa ako. Apan ako na usab nakit-an ang babae nga akong gihandom. Niabot na jud ang panahon nga nagkasabot mi nga magpakasal ug na-engage na ko sa iyaha. Apan adunay sitwasyon nga adunay iyang kinaiya nga daw wala na ako masabti og magustuhi. Ug tungod niini ako nakita nga kini mahimong dakong babag sa akong gihandom nga malipayon puloy-anan. Ug akong nabantayan usab nga katuday ba nga giparis-paris sa ako mao day akong mas gikinahanglan. Palihog tabangi ko, daghang salamat. Ayon. Baso, klaro, si Kuya, kung last Sabbath, kay gwapa kay si ate, kay tulo kabuk na nguyab sa iya karon, namimili pa rin si Kuya. No, so, na siya girlfriend, engaged, but then, she found out nga, naado ko rin daw kayong babag sa iyahang future nga relationship, o emphasize na ako, katudo iyang babae nga ganahan, nga wa niya na uyab, is mo, oy, tubag sa iyang panginahanglanon. Unsa ka na ba? Need versus love. Love versus need. Ano ko ni? So, karon makapaglaom, uban na po ang ato ang mga, ay wala ni form ako magic. Cheneng! Ay wala. Minay mo mga imong bark. Ayon. Papamahawon na to ni silang sayo-sayo unya. Okay. Bitaw, dugangan na to atong team. Ang Presidente sa Davao Mission, another Edwin in the house. Pastor Edwin Magdadaro. Good morning, Pastor. Atong paminawan iyahang insight ani unya. So magsugod ta silang siya rin og si Fitz context. Learners man ni sila. So mo-affirm lang daw sila unsay advice ug ni Bing. Oh, unsay imong mahatag? Oo, yes. Para sa kuno gahandom magyud siya og malipayon nga kami niyon. Nga nakita niya, wala niya na siya na discover sa iyang sa babae Engaged nga na sila siya. ha? Yes. Nga para siya murag babag. Dayon na nakita niya nga sa isa ka babae nga So, dito niya nakita. So anong gagawin ni Kuya? Iampo na brother and isa pa, i-follow your heart kung you think that she makes you happy, she makes your life complete, then follow your heart, no? Kay it's mubalik taan ng saying nga, it's better to break a heart than to break a home. Sa imong balansihon, no? Baka wala jud ka or dili tinud anay imong paghigugma aning imong engaged nga babay kay ngano naabot man sa point nga gaduha-duha ka. Dali ra kaayo siya ni Kuan. Dali lang in a twist, di ba? Murag ingan lang nga typhoon signal number 1 pa lang Pax, bali na siya. Bali Wala na dayon, di ba? So, Unsaon man nato ni? balansiha kung dili po ko kakuan kung ana ba yun ka sure po baka kanipong babae nga iyang gisngusog sa iya in a twist po Ma'am Angel Lagi. lahi na sad Kay nga nung nakig-engage man ka. O niya karon, di ba Kuya? So Wing, unsay may story na to kang Kuya? Kani. Mao lagi na kay mutanaw magkaglaing babae. Mao na. Mao na diha. O naka-engage na ka, focus na kaniya niya. Na kay ganahan nga wala siya imong tudluan. Kung dili kay siya sweet, no, sweet pugod diri kay magminyo na bayata. Haga pugod diri imong tudluan og asa kay umwato ka sa lain unya mas labaw pa dito kay nahibaw-an nimo nga naapoy sayop dili ba perfect. So kung unsay kakulangon nga ganahan nimo nga wala sa iya tudluan lang nimo dai langga ko na sa bugod diri balintay. So i-work out. Mga untas gawas niya ana ba i-work out kay lisod man kung tanaw ka speakers lahi pod mo na nga na-engage naman unya pag ma-involve ng pamilya basi mag-away dako na nung problema para ka pero nitanaw lang kaglain mo nang nakay nakita sa lain. Yes. Baka you've given your commitment na. Di ba? So, Pastor, i-work out. Follow the heart, i-work out asata. Actually, salamat for being honest. Kita gid siya gwapa. Kita siya buutan. O kanang partner gyud nga
makita niya ang kalipay sa iyang panimalay. Correct. Thank you for being honest. Actually, ingin mo, orang kasluno na sila, Oh, di ba? engaged So, na. na-involve na ang both families. And then, nakita nimo nga naikinaiya nga sa pila ka mga tuig, orang dili makahatag nimo kalipay. Dakong babag. Yang unsa gyud ka ani nga dakong sa ato babag? nga sa mga viewers karon nga wa pa gyud inani pod. Nagitay kuan ba, tambag ba nga long observation gyud dapat. Ayon. Kay that would be part. Oo. Pero sa imuha karon nga hitabo Engaged naman naman. Oo. sa ilang tambag nga i-workout, try to work it out. Mm. I-work out pag mo, sulti mag-istorya gyud mo. Yes. And then if pagtan-aw gyud nimo nga di na gyud masulbar bitaw, kana mo stick gyud siya didto ana gyud mo tingon ni sa Adventist Home ningon ni Sister White, be very careful how you enter into conditional engagement. But better, far better, break the engagement Ayon. before marriage than separate your families later. Correct. Kay daghang maangin, Pastor. Dagang mangin. Oo. So sakto tong mo ganabing, no? So, ano lang, thank you for being honest. You pray, magampo ka, mag-consult ka mga imong pastor i-konsulta. I-work out pa gyud. Pero kung abot na gyud nga, wa na gyud mahimo gyud. Magsabot po mong duha kay kamo mong duha nagsabot ani sa inyong pag-uyab. Pag engagement ninyo kamo man pod sabuton po ninyo that you will have a better breakup manggaling. yes. Kay, di ba, Pastor James Lee ang atong kinahusgan nga Youth Director sa Philippine Union Conference. Ingon pa, di ba, nga engagement, wala man nagpasabot nga di na mo pwede magbulag. Correct. Di ba? Kay wala pa man na siya. Kay dito, yung pinakatumoy ang kahadlok, anak din ha. Pastor Edwin M. Ha? Gabi, kay duha biya kay Edwin diri sa kuan. Oh, Edwin M og Edwin G. Pastor, unsa atong matambag? Youth director for Oo. 9 years sa Davao. Yeah. Youth Director. For 9 years. Ba sa una, so dako kakatambag inani nakuha, Pastor. So unsa atong mahatag sa ilaha, Pastor? Una sa tanan, akong pasalamatan ang kahigayunan. Actually, murag ko ani na ang Ginoo nagplano. Ang Ginoo amen. nagplano. I have been in the youth department for almost 10 years. Wow. Sa alang sa letter sender, akong gika pasalamatan ang imuhang pagka-sincero. Dili lalim nang na-engage na kaon niya. Ay, Moingon hapa. ka nga, uy, naamaday ko'y nakita nga dili mayo. So, that would happen in many times, many Yes. situations. Oo. Ngayon kag sign sa Ginoo. Tama tong gingon ni Pastor James Lee, Patambag sa ang tambag nga. Kana manggong sa engagement, dili pa sabot na nga, wala pa gyud time nga magka-separate. Ang di na gyud pwede mag-separate kato naka-sign na mo kontrata na gyud. Oo. when you are already solemnized. That would be a lifetime nga commitment. Sa ako'y tambag alang nini nga higayon. May kag-sign sa Ginoo, you kneel. Kung sincero gyud ka nga makakaplag og malipayon nga kaminyon, pagampo ka sa Ginoo, may Yes. kag-signs. Oo. Kay usahay na ay ihatag ang Ginoo nga last minute nga test Oo. para nga muhatag ka og final nga pagpili. Correct. So Ba? God bless you kung kinsa man ka. I'll be praying for you. Ayun. God bless. No? So, Ana, talk to God. Pastor Edwin G. Ay na. Most of the things had already been spoken. Oo. Usa lang ka butang nga pahinumdom kanang there is no legal binding in the courtship and sweethearts relationship. Ayun. Walay naguba, walay balaod nga nasupak sa Ginoo o sa tao kung inyong putlon ang inyong relationship sa sweethearts pa mo. Kaya ang courtship ug ang dating, water tester ramong guna siya. Tinood. Imo lang idip imong tiil, kung maon na gini siya, padayon kag subog. Pero kung sa imong tan-aw mga duha tulo ka lakang pa lang nimo medyo di naman ni mao, ayaw padayog subog kay. Ug musubog ka na, naminyo na ka. Sa balaod sa Ginoo, sa balaod sa yuta, dako na kay na siya. Munang correct nang giingon nila nga it's better to break the heart than to break a home. Kay kung ang heart ra if you are honest with each other sa sweethearts pa mo,
ako man nakita, although engaged na ta, pero rough sailing man ta, before ta mahinayak, tingali tagaan ta kag freedom nga makakita og dili ka ka rough sailing kaysa ako nga part medyo rough sailing gyud ko nimo. It's wiser that we cut this relationship now. But if you ever do that, you have to be sure nga you are shifting into a much better one. Kay og mo shift ka unya mas magmahay na pug ka later. So sama sa gitambag, bottom line ining tanan, ayaw sud ang butanga hangtod na konsulta ginimo ang final consultant, God Himself, Yes. because He is the one who knows best. Amen. Ba, nindot na kayo. I need not add siguro but sum up, no? Be sure of your decision. And kung pwede pa siya ma-workout, di ba, talk. Di ba? Kung unsa man gani na kay ako lang pangutana, nganong nakig-engage man ka, nga mo ra bitaw, di ba? Sa ato ang understanding, kung mo offer na ka og marriage, imo nang dado ng babae sa ilang commitment. That means nanay kasiguraduhan. Unya nganong karon, mo ana pa ka. Is it because kay na kay nakita? Unya you're finding that to this person? Unsa ba ka ha? So new model ko no. Ba? So but more importantly, please talk to God. Okay? And other counselors nga imong makita sa imuhang community nga makahatag sa imuha og enlightenment. We pray for you, brother, nga hope that you will really achieve that dream nga maayo og malipayon nga kaminyoon. Ayon. So, no, karon, daghang kay salamat sa inyong mga tambag karon, mga tuta sa pag-celebrate sa birthday. Happy birthday to Richie Ektin. Happy birthday. We have Christian Sosi. Sir Susi. Happy birthday. Lemar and Verda. Lemar and Verda. Happy birthday. We have Charm Mascareñas. Happy birthday. Happy birthday, Shani Ludonia. Happy birthday. And Isagani Kabahag Uncle. Happy birthday. We have Madonna Hornales. Happy birthday. Ayun, sa tanan nga nag-birthday karon. Happy birthday! Happy birthday to you! Atong ihatag ang ato ang kuhan, Pastor M. Magdadaro ang greetings. Oo. Akong ginapanimbaya ang whole family sa Davao Mission, the region of 11. Labi na sa ato nga mga pangulo sa iglesia, nga mga viewers karon, o kato pong naalang sa ilang mga puloy-ana nagpaminaw usab sa mga radio. Akong the only lady in our home. My wife. The Queen. No. Ba? Si Ma'am. Mami. Ayun. Di ba? Si Ma'am. Ana. Ba? Pastor lang tayo. Ana. Pastor Edwin. Ako na i-mention ang pangalan kay Pastor Edwin. Gani. Lindy Lu. Di ba? Siguraduhon na to. My only lady. Yes, di ba? Thank you Pastor. kay Mami. Happy Valentine's. Pastor. Lucy June. Daw be. Naamagyod sila manggodo. Sa akong family, sa Pagtuon, especially to my brother. Hold on. And my sister, we are praying for you. We love you so much. Amen. God Pastor bless you. Gulfan. Pastor Edwin. Happy Sabbath day, Darl. Happy Valentine's. Lipay sad ko sa balita nga our father who has been confined in the hospital for a few days is now back home. Yay! Praise the Lord. Happy Sabbath o happy Valentine's. Yes. Ba, God bless everyone. Yes, mga kapaglaom no, daghan kaing salamat Sir Rex at Madam Jessica Gonzaga. Kita-kita taon niya and Sir Kina na in behalf sa Hope Channel South Philippines family kami Brad nasubo gid sa pagkamatay sa iyang papa ni Sir Rex. But we will still glorify the Lord because of the Sabbath day ngayang gihatag ka na to mga kapaglaom. So, magkita-kita ta sunod Sabado sa lahi na usab nga episode sa atong program Panimbaya sa Kabuntagon World. Atong angkulan ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga tuburan na naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Spread the love, live in harmony. We only have one earth. Buhing paglaom way tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang
Panimbaya sa Kabuntagon World! Bye-bye!